Sa atong episode karon sa Weekend Review, ang Hagna Rural Health Unit 2 pinanguluhan ni DTTB Dr. Benigno Abside sa pakigtambayayong sa usa ka NGO nga mao ang Gawad Kalinga sa pagpahigayon sa binuwan nga pagbisita og konsultasyon sa mga ipiling nga barangay sa lungsod sa Hagna nga mao ang Barangay Tubod-Monte ug Barangay Kantuyok niadtong niaging semana. Ang team sa RHU2 lakip ang mga representante sa Gawad Kalinga nagtambayayong sa pagpanghatag og libreng konsultasyon sa panglawas sa mga naasoy nga barangay nga adunay kinatibuk ang 99 ka mga individual sa Barangay Tubod-Monte ug 86 ka mga individual sa Barangay Kantuyok. Ang kalihukan nagpakita sa usa ka pagsalig sa kaayuhan sa komunidad ug paghatag o ginbug-aton sa kamahinungdanon sa pagtinabangay tali sa NGO ug sa lokal nga pangagamahanan sa paghatag sa mahinungdanon nga serbisyo sa lokal nga mga komunidad ubos sa administrasyon ni Mayor Joseph Paranyola. Sa laing bahin, ang Mines and Geosciences Bureau sa Department of Environment and Natural Resources Region 7 nagsugod sa usa ka mahinungdanon nga misyon sa Hagna isip kabahin sa National Geologic Quadrangle Mapping Program. Ang nag-unang tumong sa pagbisita nga gikan sa Pebrero 1 hangtod Pebrero 9 mao ang pag-update sa scale geological nga mga mapa sa Hagna. Ang dedikado nga team gikan sa MGB DNR 7 mi kortesiya kang Mayor Joseph Paranyola sa iyang opisina niadtong Pebrero 1, 2024. Ang National Geologic Quadrangle Mapping Program usa ka komprehensibo nga inisyatiba sa MGB aron makahimo og tukma ug makabag-o nga mga mapa sa geolohiya nga naglangkob sa nagkalain-laing rehiyon sa nasod. Sa laing bahin usab, isip chairperson si Mayor Joseph Paranyola sunod-sunod nga nagpatawag og mga meeting sa mga konseho ug mga miyembro sa board sa lokal nga pangagamhanan. Niadtong niaging semana pinasikad sa executive order nga gipirmahan sa mayor. Kini nga panagtagbo gihimo sa mayor aron sa tumong nga maglig-on ug mahatagan og direksyon ang mga konseho ug mga miyembro sa board sa LGU Hagna. Ang mga konseho ug board nga gitigom ni mayor mao ang Municipal Tourism and Development Council, Local Council of Culture and Arts, Land Management Council, Municipal Gender and Development Council, Municipal Health Board, Municipal School Board, ug Rabies Eradication Program Implementing Council. Diin ang matag miyembro aktibo nga mitambong sa maong panagtagbo. Sa maong panagtagbo, gihisgutan ang pag-reconstitute sa mga executive order aron ma-update kini. Gisgutan usab ang budget at tagsa ka grupo sa konseho ug board diin dako ang kalipay nila nga adunay dakong pundo nga maka-allocate sa mga programa o mga future activities niini. Kining inisyatiba nga gibuhat sa mayor nagpakita og dakong kahangawa ug dakong pagtagad ngadto sa mga konseho ug board sa LGU Hagna nga isip amahan sa lungsod. Naghatag siya og gahom, naglig-on ug nagdasig kanila nga magpadayon sa pagpamuhat alang sa usa ka tumong nga mao ang pagtinabangay alang sa kalambuan sa Hagna. Sa laing bahin usab, si Mayor Joseph Paranyola nakigtagbo usab sa mga bag-ong na-hire nga mga job orders worker sa LGU Hagna. Nagpahinomdom sa ilahang mga obligasyon ug mga trabahoon sulod sa lokal nga pangagamhanan ug ang makanunayon nga trademark sa mayor nga pagdisiplina kanunay gyud kini nilang gibantayan. Ipaambit usab sa mayor nga sa iyang administrasyon siya nagapaimplementar og one strike policy. Sa katapusan, ang partner sa LGU Hagna nga Ayala Foundation ning sugod na sa pagpahigayon og orientation sa mga documentors ug mga pipila ka mga concerned department sa LGU Hagna nga mauunyay motabang aron maatiman og mahimong mas mupalig-on pa ang mga nagkalain-laing asosasyon dinhi sa Hagna nga nakadawat og grant gikan sa lokal ug nasyonal nga pundo. Human sa maong orientasyon, ang grupo sa taga-Ayala Foundation kauban ang mga personahe usab sa partner ni ining eskwelahan nga Holy Name University ming kortesiya sa buhatan sa mayor ug mismo ilahang gikahinabi si Mayor Joseph Paranyola. Diin
Sa maong panaghinabi, gipaambit usab sa mayor ang iha mga nakabot, mga kalambuan o mga nahimong tabang sa mga nagkanilaing asosasyon sa hagna nga sarang ilang pang mapalambo hilabi na sa pagdumala o pagpalig-on sa maong asosasyon. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.